mo na nga dili pwede nga muhiwi ka sa pagtulon ang gitutlo gikan sa first century until na nga usa tag espiritu usa tag katuyuan sa gitawag og sa Roma. So mo na nga dili pwede nga muhiwi ka sa pagtulon ang gitutlo gikan sa first century until now. Kung muhiwi ta din questionable na dili na mo ikatong giingon ni Kristo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ano man kay ang Kristo na man si gusto nga unsa man ipatudlo ang iyang gustong ipatudlo. Muna ningon si Apostol Pablo, si Saint Paul, ingon niya nga, kay akong gitudlo ninyo, kung unsay akong nadawat, kung unsay ako ang na-receive, mo po na ako ang gipasa. Kung ang ako ang na-receive, puti nga libro, ako po nang ipasa ninyo, nga puti nga libro. So, dili pwede nga mag-invento tag-ato, man ang protestante, dili gyud na sila mahimong tinuod kanuman kanang ilang mga pundok imbento man ng Luther. Imbento man na sa mga tao, imbento man na sa mga magtutukod nga mga tao nga nibuto lang sa 15th century, 16th century, 17th century, 18th century, 19th century, etc. etc. So di ta mo tuan nga naman kaya nga tuang pagtuo is 30 debased. Nagasukad ta dito sa 33. So kung naamay ni kuan, naamay ni tawag anang nilipang og sakto nga mas nimindot ilabi na kana sa pagsimba, mas nimindot ang kana bitawng kuan, nimindot ang pamaagi sa pagsimba, tungod kay nagahuk kana sa tradisyon nga gipudlo sa pagtuong Katolika. So kung naay mga butang nga kanang tawag anang sana ba kanang makita nimo nga murag daw bag-o pero di gud to bag-o gikan gud to tradisyon sa pagtuo. Pero ang problema anak mo ingon taga ng bag-o gyud kanang naimbento lang sa panahon ni Luther, sa panahon ni tawag anang Charles Taze Russell, sa panahon ni Ellen Goldwhite, sa panahon daghan kayo. Kana adi na pwede. Ngano man kay ang atuang pagtuong Katolika is nagabase kita sa tradisyon sa pagtuo. Kay kadang Biblia dili na ma-explain og sakto og wala ang tradisyon sa pagtuong Katolika. Kanang misa dili na ma-explain og sakto kung wala ang tradisyon sa pagtuo nga gitudlo ni Kristo diha sa Iglesia Katolika.